While Mary, sa book of, di sa Mateo makaisuonan, diri sa verse 1, chapter 1:19, says, Jose, nga iyang pamanhanon nga tao nga matarong. Tao siya nga matarong nga, boys, requirements. Honorable. Muna yung criteria ni Maria. Honorable o dilit, buot pakalawan niya si Maria, atubangan sa mga tao busa nagplano siya, makigbulag kaniya sa hilong. Kay, sanday kung sa gugmag kaayo, no? Pero sa panahon day nga masakitan, naaday usahay nga daw ta igsuon, no? During sa pinaka-deepest moment, bisan pa day kung sa ka-intense day ay, grabe, kay ni si Joseph o si Mary makaigsuon, they are simple tao lang, simple lang sila nga nagpuyo sa Judea. Mga silingan na ni sila, kapurok ram, no? Kaila kay sila sa mga batasan, sa mga gawin na kaigsuunan, pero sa panahon sa grabe uros-uros nga gugma, they are engaged na malayi, na may plano. Then after sa panghitabo nga kabubuton sa Ginoo, the angel of the Lord told to Mary, then Ginoo ko, tao rabiat po, parehas po tani Jose, no? Pinasay ruta sa Ginoo na ay mga panahon nga sakit jud igsuon nga di jud ta kadawat. No, dili ta makadawat. So, because of their hurt, no, sakit kay sa tanang naigsuonan, naigugma man kung Maria, pero hapdos ka ayo. Uy, no? Naguna siya sa iyang tawahanon nga pagbati nga, ay ako na lang ni siyang biyaan sa hilong. Oh, ghosting, no, Tino? Nitik sa una, di karoon na balik, ghosting ka ay dating. So, plano na to niya. No, nga, sakit yung kayo, bisa kung saan magigugma bangko, pero sakit man. Ay, ako na ni siya. Di lang ako pakulawan si Maria. Mo, exit lang mo sa hilong. Plano niya igsuon. Natural ba na sa tao sa hay? Kanang masakitan ta, dayon, gusto ta mo ikyas. Amen. Bitaw. No, sometimes sila na mahitabo makaigsuonan. Pero ang kanilang makaigsuonan, sa panahon nga si Jose, aduna siya gibati nga sakit, mura ni kanilot niya igsuon, wala siya ni mahitag lain. Oh, kani si Kuan, di na kayo mo pansin ako, makig-text na ako lain, kayo mo entertain ako. Or niakto ba siya sa mga amigo. Remember mo sa story sa prodigal son? Naabit ka, kani adto ang mga kahilangan. Mga hudyaka, inom-inom nga na ato nga time. Pwede ito buhaton ni Jose. Nagdaghag babay sa Israel nga gwapa pud. May kaigsuon ng oldong, nagplano si Jose makaigsuonan. But during sa iyang hurt, okay, kinsa nasakitan mo, amen? Bitaw, during siyang hurt makaigsuonan, no? Bisan man di ay unata sa grabe yung tubang kasakit, ang kanindot makaigsuonan, God will intervene. Ato pala pa ka na Ginoo. Hallelujah! Nabisan kung saray kasakit na ay pamahagi ang Ginoo. No, muna'y nahitabo makaigsuonan ka, Jose. No? Tungod kay nakita sa Ginoo nga tawhanon na pud si Jose, and of course, wala niya mismo na dumugid sa anghel. Ang storya, si Mary kay lipay kay siya. Kay naka-istorya mayroon kay niya ang anghel. Nya siya kay wala man. Giriin ko naman siya ni Mary. Abya ni mo, Jose, nag-abya mi sa anghel, istoryahan ko. O happy kay si Mary, yan siya naminaw, sakitan siya. Okay, pero naa siya sa pain na kaigsuonan. The best thing niya gibuhat, natulog siya. Nagpahulay siya. Wa siya galakaw-lakaw, galaro-laro, nangitag barkada nga para siya maibsa na iyang kasakitan sa kanyang nasa iyang heart. But he remained, nag-rest na siya magpahulay. Alone. Kahinumdum mo anang, kita mo nag-iro nga magtila sa iyang samad. Naana siya explanation sa science, anak. Di ka one iro nga, tila-tila siyang samad. He heals himself. No? Iyan ang giayo iyang kaugalingon nga sakit. No, na ay mga sakit nga dili nato makuha sa mga resita.
or mga lagot, unsa lang mga kutlo-kutlo na ng palibot na ay sakit nga ikaw lang ang makaayo. No, kung mo na gibuhat ni Jose. Nangita siya lugar nga makapahulay siya. Ang tungod sa iyang kasakit nga kaisuan, nakadamgo siya. Amen? Okay, naamay mga blessed nga tao nga makadungog yung audible voice nga gikan sa Ginoo. Pastor Lods, ana, tawag yun, no? Di man ta magmul sa wala. Kaya naman, naamay lang ko. Wala pa ka na ang Ginoo. No, mo na itabo kang Joseph. Wala siya kadungog audible voice. Nga muna masakitan siya. Ikaw, Maria, nakadungog man ka. Ako wala man. Pero ang Ginoo magpadala o gambo. So sa panahon nga naa ka sa kasakit, pwede na day kang magpahulay. Katulog, no? Sama sa nitabo